Tulo ka mamay sakit sa kasing-kasing sa probinsya, malampusong na paoperahan ni Congressman Ando Waminal at ang luwaton ang report ni Bernard Lixon. Speechless siguro ko tungod sa kalipay. For sure makahila ko kay kanang inaanang bitaw dili biya basta-basta lang atabang iyang gihatag, sir. As in dako biya gid kaayo, life changing gid kaayo siya nga kanang nga tabang nga iyang gihatag. Kini ang tinudanay og kinasingkasing nga pagpasalamat ni Miss Rialyn Galjito Simbahon ngadto sa tanang nakatabang kaniya para magmalampuson nga maoperahan sa mga espesyalistang mga doktor sa Philippine Heart Center ang iyang ventricular septal defect o buslot sa iyang kasing-kasing nga iyang gihambin sukad pa kaniadto sa iyang pagkahimugso. Kinasing-kasing niyang gipasalamatan si House of Representatives Assistant Majority Floor Leader si District Congressman Sanso Fernando Ando Puentes Waminal nga iyang giisip nga anghel para matuman ang iyang tanang mga pangandoy nga makatabang sa iyang pamilya. Wala siguro ang ako lang yung maingon niya is salamat kaayo kay kanang tungod niya kanang bitaw murag nagka-chance ang akong life nga kanang mo-grow pa ko nga napakoy daghang kayang buhaton nga mo-expand pa ko ang akong mga dreams inana bitaw muna nga mapasalamatan jud kayo ko ni Kong, sir, kay kanang bitaw dili man miingon nga kanang personally magkailamay pero wala siya gipili nga tabangan bitaw as long as in need ka. Ang 25 anyos nga dalaga ug residente sa Purok 3, Barangay Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental, nagkanayon nga kaniadto sa gamay pa siyang bata, ginabuli siya sa iyang mga classmates tungod kay mura daw siyag iring ug robot paminawon ang iyang pagaw nga tingog. Pero ang iyang sakit sa kasing-kasing o kawadon sa pinansyal sa iyang pamilya, wala mamahimong babil o babag sa iyang pagtuon, ingon nga usa ka self-supporting student. Nakagraduate siya with honor sa Adamson University ug kasamtangan karon nga empleyado as accounting clerk sa Philippine Coconut Association sa Pagadian City. Tungod sa social media post, iyang nasayran nga daghan ng mga kabataan nga may heart defects dinhi sa Misamis Occidental ang natabangan sa Comprehensive Healthcare Program sa Asinso Segundo Distrito Free Hospitalization Program ang gipanguluhan ni Congressman Sanso Fernando Ando Waminal. Busa nagpakitabang siya sa iyang barangay kapitan masin nga makaabil sa programa sa atong buutan nga kongresista. Adto mag-uuna, sir, kay kanang sa Facebook na ako'y nakita jud kay murag dugi-dugi na jud ni nga program nila ni Kong nga naa sila napatambalan nga heart po dito sa Manila. Murag nakaana ko sa ano bang hala yahayan niya oy untay na anak po pero wala ra to na ako na hangtod nga katong nagpa-check up kog balik nga mo na jud ingon sa doktor nga kailangan ko i-surgery kay kung dili ma-heart failure gid ko. So mao to nga kanang ang una jud ako nga nahuna nga modool nila ni Kong pero wala ko kabalo kung unsay una nga step o unsaon. Then mao to nga nagpatabang sa ako sa among kapitan, gi-introduce mi nga ni Mayor ta si Mayor pod introduce pa ni Kong. Oo. Iyang gidugang. Atong pag-adto na mo sa office ni Kong, sir, murag nawala na jud kong paglaman to kay murag sa kadaghang nag-apply ba wala ko nag-expect nga matawagan bitaw dayon ko murag swerte lang pud kayo ko nga kanang kung unsay akong giampo gani sa Ginoo mas labaw pa iyang gihatag. Matud pa ni Inday Rialyn, nakahilak siya sa tumang kalipay dihang siya gitawagan ni Miss Giselle Tanato Niere ug gipaabot ngadto kaniya ang good news. Nagkilak jud ko sa kalipay, sir, kay naamang ko sa office adto tapos kanang number na nawag di mo to nga ang staff ni Kong di mo na siya nga napa-schedule na so murag wala ko kabalo ba kung unsa bitaw akong itubag kay wala na gud ko nag-expect kay niabot na gud ko sa point kanina ko nga sige lang kung asa ko taman dito na lang po dawato na lang nako nga anang bitaw kay dili man gud po ko gusto, sir, nga kanang bitaw moabot ang time nga kanang dili na nako kaya nga kanang kan mahimo kong atimanon sa akong mga magulang murag di ko ganahan nga makuan pa sila sa kuha mo nang naningkamot jud ko nga mangita kung paagi nga asa ko makaduol bitaw mo na tong nagtawag na ang staff ni Kong perting hilak na ako sa kalipay. Nasayran sukad sa paglingkod ni Misamis Occidental si District Representative Ando Waminal sa iyang unang term ni iniingon nga kongresista mukabat na sa 7 ka kabataang Misamiston nga nag-edad 2 anyos pataas ang iyang natabangan ug nagluwas ang ilang mga kinabuhi pinaagi sa
tagana niini og dakong financial budget para sa medical check-up ug heart bypass operation sa mga espesyalistang mga doktor sa Philippine Heart Center. Lakip na niini ang pinakaulahing duha ka mga bata nga naoperahan nga residente sa Osamis City ug Clarin. Sila si Bibi Vance Inorio Montalban, 2 anyos, anak ni Mrs. Judy Ann Bitay Inorio, residente sa Purok 5, Katadman, Manabay, Osamis City. Si Bibi Vance ang nadiagnose nga may congenital heart defect, tetralogy of Fallot, kung TOF nga nailhan kaniadto nga steno-fallot-tetralogy, usa ka congenital heart defect nga gihulagway sa 4 ka piho nga mga depekto sa kasing-kasing. Ang TOF mahitabo sa usa sa matag 2,518 ka mga bata nga natawo matag tuig. Ang sintomas niini nga sakit, asul o gray ang kolor sa panit sa bata, kakulang sa paghinhawa o paspas nga paghinhawa, ilabi na sa panahon sa pagkaon o sa pag-ehersisyo, problema sa pagtaas sa timbang, dali nga kapuyon panahon sa pagdula o ehersisyo, pagkasuko, paghilak sa taas nga panahon ug dali nga kuyapan. Malapuson usab nga naoperahan si Ranixa Fernandez Sabilla, 2 anyos, anak ni Mrs. Sheila Marie Fernandez Sabilla, residente sa Purok 3, Sigatik Dako, Clarin, Misamis Occidental. Ang 2 anyos nga bata nga si Ranixa na diagnose usab nga may ventricular septal defect ductus arteriosus. Ang ventricular septal defect kung VSD, usa ka common nga congenital heart anomalies sa mga kabataan. Si Bibi Ranixa ug Bibi Benz ang naoperahan sa mga espesyalistang doktor sa Philippine Heart Center nining bulan sa Agosto lamang, kadungan sa 25 anyos nga dalaga nga si Rialyn Simbahon. Una sa tanan, gusto lang ako magpasalamat sa atong Ginoo kay kaning kumanggod nga journey kay dili kini siya ingon nga smooth bitaw sir, daghan pa yung mga challenges nga nagian, pero bisan pa man ana nga mga challenges kanang gihatag jud niya nga akong pag-ampo bitaw sir nga labaw pagani kay para ni Kong gihimo niya nga instrumento nga sa hospital lang, pero labaw pa gyud ang gihatag ni Kong mo na salamat kay Kong kay kanang tungod nimo kanang sana mas ni taas pa nga akong mga pangandoy sa kinabuhi, murag wala na bitaw limit, wala na gap nga diri ra ko taman kay wata kabalo ugma na pa ba ko ana bitaw murag kanang mas ni kuan ba, mas ni improve pod akong kaugalingon nga kaya day nako ni kuan pod ni governor nga kanang sa ilang programa nga free hospitalization sa amo ang mayor Diliolood nga kanang kuan gyud kanang ni action gyud pud siya sa pagduol namo sa iya hadayon og sa amo pong kapitan og sa ako pong pamilya. Salamat kay kanang bisan wala na akong mama, wala na akong papa naaman, pero wala bitaw sa dool sir kanang wala jud ko naka-feel ba nga kanang ako naginusara ko, murag naapod sila sir nga kanang sige day kaya nimo na narami mo suporta sa imo ay nana bitaw mo na nga. Salamat kayo ninyong tanan og sa akong mama, kabalo kong mga kanang happy kay kakaron nga finally atong pangandoy kay ako naman iyang anak nga babae, so kabalo ko nga akong mama sir atong kuan naman akong kopera nagkuan tanay nagdamgo ko saya. Ang tulong na tabangan og nalibre sa pagpatambal sa ilang sakit sa kasing-kasing pinaagi sa one of a kind comprehensive healthcare program sa Asinso Segundo Distrito free hospitalization program nga gipasiugdahan sa atong batan-on nga representante sa Kamara nga si Kung Ando Waminal. Ang matag pasyente nga nahisukutan sa unahan ang may average nga hospitalization expenses nga mokabat gikan sa 897,000 hangtod sa 906,903 pesos and 80 centavos. Kini naglangkob sa laboratories and medicines, accommodation, sea and air fares, medicine and other hospital needs, meals, transportation and other expenses. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texon.